Nilot din mo sakit mo kay nilutan nimo ron ni kasuko. Grabe kay kagkuan, boy, panuhot, boy. Ah. Imo nga hilot to, mo kasuko sa ako. Grabe kay kag panuhot, boy. O si balot. Wala ko'y kuan. Wa ko'y kasuko nimo. Wala mo, grabe mo sa imong laag-laag taon eh. Mao na. Ikaw naglaag niya, ako imong ignon pa panuhot. Wow. Di nga no, ang patindi na. Agay. Oh, agay man lagi ka. Kaya sa balang mo rin kasuko sa ako agud. Wala mo ko'y kasuko nimo, boy. Doon tra ko kaya mo hilot di pa yan nakapaghilot sa ako. Ala, boy, di ba na yung nana paghilot, boy? Dapat ikuan man jud na. Ako na mapiangan tani eh. Dili man napiang mo, boy. Kailangan maguna mo. Kuan ka. Ay, gay. Oh, botot man lagi to. Muna ha. Ikaw, boy, magmatngon ka kay hapit na ka matiguang. Wala pa kay anak. Anak kasi imo hangyo sa imo ang kita mga anak, mahimot ang anak. Di ba ka pwede mag-anak? Taga bata sila nanay guyang. Kasi gilot-hilot sige. Sa lain bayi nga katoy mo gi kuan ko. Ano ito? Copings dito. O magmo lagi na kasilos ka. Wala ko nagsilos. Ano ito boy. ko nimo sa laing bay kung ikaw ang gusto. Dili man ko nimo, boy. Sa man na nimo? Dili ka sa ako pero palangga ko nimo imo mo hiluton taga gabi sa matawag. Suhulan lang ko nimo, boy. Kabalo ko na ako sa imo. Imo na ning pangmall ang kwarta. Dili siya suhol para sa Uy. ako ah. Kay ngano kani man ko nimo lawas. Agay! Kani man ko nimo lawas, boy. Lami kay hiluton. Kay ngano grabe kay kagpanahon. Muna sa iyong nga bay kay up lawas na yung apas ako, lawas ra. Iligaman nga imo Grabe ako kay inyong gusto sa panahon mo ah. ko. Ubiya na rin mo ina lang imo nga bay gyud. Dili ko pala sa ubang babae, boy. Lahi ko pagka babae, boy. Ay, sakit. Mao na, boy, ha. Boy. Tadyo ka pa na ako 10 7. Ah! Ay, talaga. Na, buhay pa kailangan ako sa imo agad. Ay, napiyak ko. Galit, boy. Kay mo lubot ang sunod, boy. Angay! Dali ko, kuan, ayang. Okay lang akong sa pahilot dito. Okay lang akong sa pahilot. Dali. Mukhang masurong ka. Okay lang akong sa pahilot na. Wala man ako gihikap na, boy. Iko. Meow. Pumigil siya sa buhay. Pagdali ba dito? Hindi ako, sakot ako, sakot ako. Last na lang, trapoy lang ang likod ba? Ay, trapoy, tarong. Ano ko nimo? Langga. Ah. Kiss ko, bis. Mag-